Bereng. Bereng yuta. Ay, sir, kumatangkat mo na yung... Ano day tamanaw? Ay, buning mo. Nalakalang da ito, sir. Napintas ti pa nakaaramid na. 1,500 lang para kanya mon, sir. Lagi na manaw na buning mo. Ay, po, ang nangina, sir. Nalaka yan. 1,500. Alam mo, sir, gatanga mo. Lagi na. Ay, po, nalaka dyan, sir. Oh! Bereng. Ay, Pogi! Ay, buning mo po. Ay, na. Gwapo talaga, sir. Nalakalang da ito yan para kanya, ma'am. 1,000 lang. Ti presyo na para kanya. 1,000 lang. Saan gumatangkan? Ay, saan, Pogi, ah? Ah, alam dati yan. Ay, Gurka. Mano to kanya na? 1,000. Mano natin presyo ka kanya? 1,500. Natay lagi naman. Dakkel gamin ti diferensya na, sir. Ano ti dakkel nga diferensya na ko ma? Ang paing niya tinyawag mo tatanganyak. Manaw. Oh, manong. Niya tiawag na kanyak ni Pogi. Miss Pogi. Nagdakkel ti diferensya na. Ha?